Maayong mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagplano ang Department of Environmental and Natural Resources Davao Region nga pasakaan og kaso ang bisan kinsang maglabay og basura at tubangan sa ilang opisina. Sa social media post sa ahensya, gipahibalo nila nga silutan nila ang bisan kinsang masakpan nila nga ilegal nga naglabay og basura. Multahan og 3,000 pesos ug pagkapriso og hangtod 6 ka buwan ang maglabay og basura sa ilang natad. Mahinumdumang gimando ni Davao City Mayor Baste Duterte nga itambak ang mga basura gawas sa opisina sa DENR tungod ni sa pagsuspenso sa ahensya sa sanitary landfill sa barangay New Carmen human sa trash slide nga naay duha nga namatay. Mausa naman kaniyatong balita, magpadayon na sa pabantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping kang tanan.